Kabantay mo nga kining magtiayon basta mag-away na magsininggitay. Unsa man eh? Nganong nagbut-but man kag utang ko tawa man ka maningin sa ako. Unya din ang lalaki mo explain dili sila magkasinabot or unsa man klaseng ang awayan sa kining panimalay magsininggitay saba kayo pero dili sila magkasinabot. Bisan unsa ni mo explain nga mao ni ang nahitabo dili gyud na masabtan sa asawa og sabana tungod kay mao ni ang problema. Naay gap sa inyong relasyon, naay kasuko kini nga problema mao ning nakababag nga bisan unsa ni mo explain dili masabtan sa imong partner. Pero kung tarunggan imong relasyon walay problema bisag hinera kayo. Masabtan gyapon na. Bisag di ka mo tingog, hinera kayo ang imong words. Imo ipasabot masabtanan niya kay nga naman wala mo'y problema. Mao na ang kining kamatuoran dinhi sa kining simbahan. Ay mga magwawali nga mosinggit sila kusog kayong tingog pero dili kayo nato masabtan. The Lord is coming! Magbantay ta mga kaigsunan! Pero kaning pulong ay ang gisinggit dili mo singkin sa atong panguna-una. Usay maguna-una ta ang problema ang pastor. Wala may muwali, di ta ganahan, di ta makasabot. Pero ang problema naa sa atong kaugalingon. Nganong dili mo sulod sa atong una-una kasing-kasing kay naatay gap kanato ngadto sa Ginoo. Natay problema mga kaigsunan ang atong relasyon sa Ginoo dili ingon ana kasuod mo nang maminaw tas pulong sa Ginoo dili mo singkin tungod ani nga problema. Pero kung tarong gani atong relasyon sa Ginoo mga kaigsunan bisan iya ang muwali diri hinera kayo matag og experience. Kung tarong atong relasyon sa Ginoo pagkanindot paminawon sa grasya sa Ginoo. Amen.